Nanawagan si Arsobispo sa Subo Alberto Abet Uy sa mga Subuanon, ilabi na sa mga laiko nga nangalagad sa simbahan nga mosalmot sa anti-corruption rally karong Domingo nga gitawag og Subuanong pakigbisog kontra korupsyon o supak. Apan laing awhag sa simbahan, did-an ang mga politiko pag-apil sa kalihukan. Ang detalye sa live report ni Fem Marie Dumabong. Fem? May gilantawan nga moabot sa 5,000 ka mga Subuanon ang mutambong sa maong supak rally. Panawagan gato sa gobyerno, batok sa korupsyon. Sa pagiginabi sa mga tigbalita, gipasabot ni Arsobispo sa Subo Alberto Abet Uy ngang iyang panawagan usa ka paagi aron makigiiusa sa ubang mga Pinoy nga nanawagan og transparency ug accountability. Pipila sa panawagan mao ang pagkawalay na himo sa flood control project aron malikayan ang grabing baha nga mikutlo kapin sa usa ka gatos ka kinabuhi. Nang hinaot ang Arsobispo nga kun daghan ang magkahiusa nga manawagan sa gobyerno, madunggan kini sa nagdumala sa pangagamhanan, ilabi na sa mga nalambigit sa pagpangurap. Usa-usab kini sa pagpakita sa katawhan nga nanginlabot na ug dili na gustong hangtod sa hangtod na lang ang pagkawkaw sa panudlanan sa kagamhanan ug nga maleksyon sa mga nahitabo karon. Nindot man jud kaayo ko ng katawhan magkahiusa para madunggan pud sa mga nagdumala sa atong nasod, labi na gyud sa mga tawo nga nakaako sa pagpanghilabot sa pundo sa gobyerno. Importante nga makadunggan nila o makita nila, mabati nila nga ang katawhan na sakitan. I hope nga maningkamot ang tanan kay usahay mailang tamanaway unya kita pud sa atong binuhatan dili maayo, no? Giyawag usab ni Uy ang mga biktima ug ang ilang mga kabanay sa nakalas sa flash flood nga mosalmot sa rally karong Domingo. Ug naman gani labi na sakitan kadto yung labi na apektuhan. So ang mga kabus na mga kaigsuonan nga mga labi nagantos. So we hope during the rally siguro usa nila makasulti pod matagag higayunan para magdalas dingog sa mga kabus, no? Sila ang mopadayag kay para nga kadtong hinaot nga matandog o makonsensya pudto mga nagbuhat. Samtang gipasabot ni Monsignor Vicente Rey Binagunda, Vicar General sa Archdiocese of Cebu, nga sa pasiuna nilang banabana mukapin sa 5,000 ka mga tao ang mosalmot sa rally. Ug walay laing hisgutan gawas lang sa isyu sa korupsyon. Sa ako lang pagtan-aw tungod sa response sa simbahan Katoliko, kay gi-encourage man ni as Bishop Uy basin musubra pa. Iyang gipahibaw nga may mga marshal aron mo siguro nga walay mga supporter sa mga politiko nga makasalmot ug makabitbit og mga karatula nga misaway ug mipabor sa gipaborang politiko. Laing awhag ni Pinagunda sa mga politiko nga mo distansya lang og dili mo salmot sa maong kalihukan. Nga na marshals nga dili gid sila makadala og mga placards nga naay pangalan sa politician. Maisugdan ang maong rally sa usa ka Santos nga misa diha sa Basilica Minore del Santo Niño alas 2:30 karong November 30. Din sundan dayon kini sa usa ka peace march padulong sa Fuente Osmeña Circle. Gipaybaw ni Monsignor Pinagunda nga adunay laing sekta nga mosalmot sa maong rally diha sila magtapok sa Plaza Independencia og mudungan na sila sa himuon nga peace march. May Daghang salamat, Fem Marie Dumabong.